There, recording. Recording. 5, 4, 3, 2. Recording. Okay. 3, 2, 1. Yo, welcome back sa among podcast. Solo ko karon kay nako special guest. Di mo kung gusto na akong mauban silang Sam kay bright mo gani akong guest. So isod kayo nga na. Charot lang. Charot lang. It's a na pressure. It's a Happy New Year. It's a bagong episode para sa 2024. So bago among lamisa. And pangbuhay naman nun ako sa 2024 because ang naitabo siyang kinabuhi is very inspiring. And pagkabalo na ako na niuli siya from the US of A, I don't know lang if she still understand like Bisaya like that. Kanye. I'm Kanye this time. Char. My very good friend. Of course, katunap ako sa ABS, napa ko sa MOR. Moni siya ang mga nag-compose sa mga songs nga Gugma Pa More. Kay gugma lagi wakay pagki ya sakit lang sa gibati. Ang dami pang mga songs nila ni Maria Filingera. Dagan pa yung mga Bisaya songs that I really love also. Tapos, noon nga local artist sa Cagayan de Oro, then kalit lang nawala kay nag-abroad, nag-decide mag-abroad. Yes. Para iyag yung koron ng iyang pagka-nurse. Passion versus profession. Yeah, kay kabalo ko grabe gini siya ka-passionate in terms of music. Tapos nag-US. So, syempre naman siya ikuan. Then suddenly during pandemic to, di ba? Then suddenly na ko then suddenly nakita ni kong post sa iyang Instagram nga nag-agaw buhay siya. Comatose. Comatose ba ginang status ato? Then medyo nayanig din mi kay murag from nowhere murag kumusta naman din siya dito sa Amerika because normal pag maguno na tawag yung kag Amerika ayahay ng kinabuhi, then suddenly nakita din ta nga nangayog tabang, prayers for her kay ing ana na comatose siya. Then few days ba or a week after? Few days. Yeah, then natin ko nakita nga post. She survived. Tapos grabe nga story kay grabe na makita nimo sa movies nga nakita niya yung self, yung body like that. All of those. Mo nang topic nato karon sa tong podcast. Welcome back to the Philippines. Winset Hakot. Thank you. In fairness, blooming ka, ni gwapa ka, mas ni puti ka, Salamat, na-stress salamat. ata. And also, I prepared mga Filipino food kay usan isa yung mga na-miss. Sobra. So, I have, dawa man ako nakuha na, pero na ako'y proven, na ako'y siomay sa tisa, na ako'y nguyong. Ang mga kulang suruanin, so may mga kulang aning ito pang mga uban, quick, balot, kikiam, or everything. But ako ginag-prepare para sa mo. Thank Welcome you back. kayo. Welcome back. Salamat. Takaro ba niya nakuha ang award na among gibuhat nga proud kagay anon award because she's also one of the awardees natong gikuan nga proud kagay anon because we're really proud nga kagay anon ka, you know, talent nga nagkuan. But anyway, first yun, pagkita na to yesterday. Actually, pag-record na ko yesterday, nagkita personally. Then I was really happy to see you alive. And blooming. And mas ni gwapa. Mugi na siyang first word nga akong ginaingon pag-abot na ko dari since niabot ko last week. Every time na ako'y ma-meet nga kaila, mag-ingon gid sila, kumusta? Ako yung first word, alive. Ganahan ko nga episode na I don't know where to start kay yesterday bro na naman may mga partial na mga gipang istoryahan, but syempre I want it nga mo balik mi para madunggalan niyo para ma-inspire mo. First and foremost, balikan ako, you were very passionate sa imong as a musician. Gagig ka, I know nga usahay na kay mga talented, but we all know nga kung sa Cagayan de Oro lang magigig ka, di pa pag makabuhig pamilya, no? I mean, to be honest, yes. Dagang kita kaila nga. Praktikalan. Tungod lang yun sa passion of the love of the music. Imong ginabuhat na. Pero kung may yung kaog,
bayad ang imong talent fee makabuhi ba sa imong mga bills makabayad ba? No, you know. Dili gyud. Maski gi-combine ang akong talent fee as musician pati akong sweldo as a nurse. Igo ra gid. Usay kulang pag yun. Ay tama no kay nag-nurse naman po day ka to diri ana no. Yes. Tapos in fairness to Winset na nasa sa level lang di ba ni under ka sa Viva Record? Tama di ba? Yes, Nakuha ka because of your songs sa una nga gugma pa mo and uban pang mga songs, right? Pero di pagyapon no nurse and a musician. Yes, dili gid gyapon. Tungod na sa Cagayan de Oro lang na no. Do you think? Actually ni tripod ko sa Manila nga setup tapos nag-decide ko nga mauli gid gihapon kay Nakaaso na ka Manila ka? Oo, pero murag 1 month man siguro ko mauli na ko. Oo. As a musician mo, unsay pinaka-challenging? Labi na kung naka sa Cagayan de Oro. Actually sa tanan crowd nga akong na kantahan or na performan ang Cagayan de Oro gid ang pinaka-challenging nga mga crowd. Audience, no? Oo, as in sobra like kapilagi ko makadungog ana. Diba? Oo, sa mo gyud like, you should appreciate barag di siya medyo ana. That's why, I don't know the reason. Mo ba nang rason nga nung kamo mga local na mga artist mo nang mag-cover na lang kaysa ka nang talagang gina-push ang mga original song. Kaya ikaw man usa sa mga nag-push po mga original songs, right? Yes. Kay praktikalan, dako gid ka kwartang kailangan to produce a song, ana-ana. So, narana sa artist if willing siya mo gasto gid like sa own pocket gid niya. Sobra ka mo invest pa ka sa imong kaugalingon ba? I-invest gid nimo imong kaugalingon to promote your songs, ana, and well, just lang ang mga gig ba pila ray talent fee para makabalo sa ning uban karon nga medyo nagsigit like depende. Oo, like nag-start me sa akong band college ko. Like gusto gid ko mag-gig ba, mag-try ko, so nakuha mi sa isa ka restaurant sa Upol. So di lang nako pangalan ng resto. Tapos adto nga time kay ang among TF nga gigambahan ginamo 200 per head. Tapos mag-taxi pa mi from Cagayan to Upol. So mag-uli mi nga less than 100 pesos per head. Wait, pala man makabook ato? 4 mi kabuok. 2, 4, 6, so 800 tapos kuan to siya 9 PM to 12 midnight. 19, shit, 3 hours. Yes, pero lipay kay mi adto kay first time good namo to. So pero halos 3 hours, that's how many songs? Di na gid ako maihap. Like dapat one set 10 to 12 songs usually. Ang one set tapos 3 sets siya. Grabe usually. No? Tapos 200 per head? Ma-imagine din ako nga di na ako kaya nga mag 3 sets karon. Tigulang na siguro gore na. Gihangak na ko guna-huna manggalig 5 songs. Pila mo ka months ato na ni-survive sa 200 per head? Abot man siguro mi 2 years man siguro na-survive gid namo to. Hangtod ni open ang lifestyle district. Okay. Like wala dili pa na siya inanha ang itsura dadto like yuta pa. So kami ang pioneer band sa lifestyle district. Oo, kami yung first band nga nakuha ni taas-taas na ang ilaha. Like in fairness to Sir Jason and the lifestyle district people, ginabayran gid nila og tarong ang mga talents. So digto nag-start sa lifestyle ni taas-taas mo TF. Pila na yung pagmingag. Happy na kayo. Pila na to. Happy na kayo mi ato. Pila na to. Nag-start mi sa lifestyle og I think 800 per head. Wow. Tapos ni so from 200 to 800 in tennis. What a jump. Oo. Diretso, balibara na ang 200. Diri na mi 800 na mo standard. Tapos within the city pa. Within the city pa. So is lugar. After nagpwesto pud mi sa Lux Hotel. Okay. Oo, dugay pud mi didto years. Like years gyapon. Oo, like mo na gid siya ang nahimo na kong income as a student that time. Nursing student pa ko adto, tapos even adtong time nga ni graduate ko, ang gig yun ang akong main nga bread and butter. Like mag-wedding gig, magpwesto. So appeal na mga wedding gig. Pila na talent piya itong mga time sa mga wedding gig? Ni taas-taas na. From 200 to 800. Kung wedding dayon kay nag-start mi og 1.5. Per head na? Niabot na dog 2K. Wow! Tapos paggawa sa gugma pa more, na times,
So at least in fairness, From 200. medyo nakatilaw sa from 200 to at least nindako-dako na gamay. So parang okay na. No? Happy na magiging sa 200, no? Happy na gid kay may pakauna tagalan mig sabaw og sudan. Goods na kaayo may survive midnight. Wait, tingnan mo na. Mga unta ka mulo, Kwan. Sige na, please. Okay. Proven na, di ba? Na may stick, oh. Ay, ito. Taka ni Kwan sa... Kani siya. Lahi nga podcast kay Disnack. Ay, muna ni siya ang new, karon Bernardo ta sa... Sala. No, sala. Tagi pa... Actually, guys, nagi di siya sa akong to eat nga list. Kanahalang na, oh. Na ako'y Coke Zero in fairness. Kani ang proven, no? Oo. So, since college, so, dugay-dugay po di ka ka-years nga nahimo kang no? Dugay musician, no? Siya. Bantog lisod kay siya buyan. No, kay college pa manggiday ka, di ba? Kato rin nag-involve ka sa MOR na. College pa ka to, nurse na ka. Nurse naman ka, di ba? Nurse na ko adtol. That was... So, medyo season na di ka to nga 5 time. 5 years ago? Oo. 5 years ago mga anak. In fairness. So, kung na di ka to, medyo na. You are Winset Hakot na ka to nga time in fairness. Alam mo yun, Sa states ba? Wala. Sa states. Asa ka specifically sa states? Tennessee. Ayoko yung pa-spelling anong tinitiyo ka ba? Amerika ba wala ba street food? Lahi na mga street food. Kailan mga street food, ka ng hotdog in a bun, mga street food na nila. Wala'y proven dito? Proven. Alam mo yan, kasi proven, In fairness, halang ang pang Kami ang sauce. First gabo niya. Kani akong isuan. So good. Nag-order ko sa nampara, So, musician ka, So, dito na dayon. Tama, nakabalo na dayon ko nga murag, nag-abroad na lagi si Kuan, murag nag-abroad na lagi si Winset. Paano yun? Kanang imo own decision na gito? Or na yung nag-push mo nga, pag-abroad na. Well, daw ato ka matuoran, basta nurse. Ang gusto ginato og hayahay, mag-ato ginug laing nasod, kay mas, sakit man ka matuoran, pero mas dako magid ang sweldo, manggod. Di ba? Ang mga nurses, compared diriya. Murag, na-instill manggod sa mong mind since high school pa mi atong ipangtanan yun sa nga course inyong gusto kwaon. So kung nursing nga course ang kwaon matik abroad gid ang abroad goal. Abroad gid ba? Tama no. Abroad gid ang goal automatic. Tama. So ikaw mo gyapon ni medyo nanagyud sa imo ang mga plano nga mo abroad gyapon kason. Actually, kuan man good, akong tita nagpaskwela sa ako. Okay. So, ana siya dili siya mosugot kung dili nursing among kwaon. So, sige, mag-nurse tang tanan. Sumugi mo na naitabo. So, sige, tabangan ta kasi mong pag-eskwela, basta kay nursing mo. Mag-nurse ka. To be honest, that time ba, you really love nga nursing imong kwaon? No. Kung ikaw gipabuton nun so, ako gipabuton. Ako ginpangarap nga kwaon nga course adto nga time is IT. Ano ba? Anything about computer. Pariyan, IT. Pero tungod lagi, kay musuporta akong kuan, musuporta ko sa imo, basta kay nurse imong kwaon. So, man nag-nurse ka? Nag-nurse ko. Challenging na. Pag dili nimo ganahan ang imong kurso nga gikuha. Tinood yun, like, niabot gid ko sa time nga, mura kong bulakbol nga estudyante, kanang mag-recess, inanha, bitaw, dugay ko balik, or kanang nakatry gid ko, ayoko awata guys, nakatry ko cutting. Kaya dili ni mo love. Di na ko love, akong ginahimo. Pero in fairness to you, imo man gyapon na sugakod. Na-learn ako siya love, so ma-learn gid og love ang butang. Ma-learn. So naging mga butang nga di ni mo love, but eventually ma-learn. Kung love pa na-develop ko sa nursing, karon di na ako makita akong self sa lahi nga profession. So you mean to say, okay ra po dahil sometimes nga i-push ka? Oo. Tapos eventually, ay salamat, i-push dahil yapon ko? Sometimes man good kay ka nang hesitant ta, kay feel na to, kini ang best para sa ato. But then, sa tawag ani, usually ang mother or atong family, they know what's best for us. Yeah, correct. So, moabot gid ang mga bata sa times nga naagid tay mga rebel stage. But then, ka natulid ra pud ba akong pangutok. So, pasalamat gid ko nga kini nga profession akong nakuha. So at least
salamat day gyapon tita. Nga gi-push ko nimo as nurse. Kaya nalabra po day gyapon. Na-learn gina ko siya glove. So nag-Amerika si Winsett. Ni ana. So Excuse me? how difficult it is ba nga biyaan ng kabalo mo kung nga passionate ka sa imong music god? Pero sa ka difficult ato nga tayong mag-decide kang mag-Amerika. Kaya syempre pag mag-Amerika ka. Wala na. I mean, pwede man pero di pa kakabalo, di ba? Kaya syempre it's a different yun. different place. Sure. Paano 'yon? O nangay ba kag-sign or niabot sa punto nga sige, kikapoy na sa go I need mag-abroad na ko. Ang biggest sign nga nahatag sa ako nga nakapa-decide gid na ako fully nga mag nurse na sa gawas. Oo. Is katong nahitabo sa pandemic. COVID. Like pre-COVID, like months before COVID, kusog kay ang gig adto nga time tapos ginauban ko nila medyo maldito sa Bisaya Squad. Okay. Like mag-gig ko with them. So medyo nakatilaw kog mga binultog nga TF. Like from 200 nakatilaw ko og 5 digit nga TF for the first time. So happy ko adto nakaingon ko nga hala ga-start na gid siya og kaani na nako akong gitanom for mga almost 10 years. Yeah. So happy kay ko adto nga time tapos boom COVID cancel here cancel there. So during naabtan din kag COVID. Naabtan kog COVID. So paglupad din nimo Amerika is COVID season na dito o COVID time na dito. Oo, like post COVID. Like kamulo kog process tanan-tanan COVID. Nag-exam ko nga with all the mask mga ana-ana. Pero that time wala pa COVID, wala pa ka imo tuloy-tuloy pa ang gig ana pa. Wala pa katong wala pa nag-COVID. Gusto ko mo take og NCLEX. Gusto ko pero kana bitang wala na ko gi-pressure akong self nga dapat karon mo take ako karon nga year. Wala palanay ra gid kay ko kay music ira akong gusto. Kini na akong gusto mag-gig na with with the Pero tungod di gihapon sa COVID kay dagan na change nga life, dagan na change nga plans. Okay. So mo dito nga na wala di nahulog di gyapon to that time nga murag no other option also. We need to survive. So kailangan na ko mo. And dadto nga time nakain ko nga strike while the iron is hot kay since COVID season ni open ang Amerika. As in paspas kayo like that time also 6 months of waiting makalupad na and dili working visa kundi immigrant visa ang ihatag sa nurses. Kay tungod sa COVID nga situation. In need case so ni-grab sa kaatong nga opportunity. Ni-grab din ako siya. So nakaingid ko nga. This is the right time gyud. Mo na din ni, syempre, no. Like I know every Filipino labi na ko nag-nurse pag nagi mudamgog yun nga mag-Amerika. Kay the American dream. Yes. Mo gi-instill sa tong mind. Mo ginang gisa na the American dream. Perfect life, greener pasture. Ana, di ba? Mo gina. Now, well, siguro naman sa tayo nakita gid lugar na uban. Well, naka-istorya nakabalo naman ko gamay kay nag-istorya naman mi niya yesterday. It was not that beautiful ang imong pagsulod sa Amerika. It was a very rough start. Very rough. Sige daw. What happened? Nakapaspas, murag okay, nakasulod ka diretso. Kitagang kag immigrant visa. Pagsulod mo sa Amerika, nakatrabaho din ka? Pagsulod na ako sa Amerika, nana ko employer. So so murag dili pagid ingon na kanang haya pa ka nangitag employer. Nanay, so kung tanaw ni mo murag okay yun, no? Okay kayo like paspas, dali. Timing, tapos pag ana na employer. So di na ka kailangan magtago pa ka, haya pa ka mangita. So murag tinuod. Murag perfect yun kana nga mga panahon. So nakatrabaho dayon. Oo, bale ang akong employer ang nag-sponsor sa ako para makagtukog Amerika. Tapos paabot na ako dadto, gi-process na lang ang mga papers, background check and all, then start na ko after 2 weeks I guess. So pag-abot ni mo after 2 weeks katrabaho dayon. Oo, nag-start na din ko sa orientation nako. So at nabag-uhan gid ko sa lugar kay syempre diri sa Cagayan kay maski asa ka nga lugar na agi public transpo o maski walay rela na ay motor nga parahon ra nimo kuya kuan ko But then ang city nga kung asa ko na assign 0 public transpo. Tanan tao ga
car and taglagyo gid kay ang mga What do you mean? lugar. Kibali, kung dari pa murag probinsya lugar ka na butang? Kung dari pa gibutang ko sa bukid nga exile kay mo ba? dili ang atong bukid dari kay grabe naman kakuan. Modernized, di ba? But dito is di gina ko ma-explain. As Like in, walay mura tao? liblib na lugar. Nanha bitaw? Dito ka na butang? Dito ko na butang like naa siya Walmart. Yes, naa siya Walmart but Oo. Walmart lang. Ana bitaw? Like dili siya mao ang akong gi-imagine nga Amerika. Nana na lang. Dili ka atong gimaging Amerika ng mga New York. Yes. Mga Dili siya mao ang kana bitong ginamang advertise sa mga poster sa Facebook nga mo-catch nga mokuhag attention sa nurses nga kami ang pili Yeah. pictures sa New York, California, Texas mga ana. Dili man na opposite man ko nabutang. Murag feeling na ako kay gi-exile ko dito sa lugar nga di mao akong gi-expect. Pero syempre hinahinay na ko siya gidawat kay in fairness lang sa mga tao dadto, they're really nice. Like well-mannered people. Like ang problema lang first gina ko nga problem is ang transportation. Like dili ko makaagto sa isa ka lugar kung di ko mohangyo sa akong workmate nga. Pwede ko nimo i-drive. Ulaw ba ya kaayo? Kibali wala sila on bus, jeep. Wala silang bus, jeep. And even nag-try ko check sa ilang Uber or Lyft nga app nila, riding app. What yun? Oh my God, so nabutang ka sa lugar yun nga. As in mingaw. Mingaw, gid kay end ka ng kuan ba ko clueless ko unsaon ako pagwag sakyanan. Tama. And all so paningkamot gyud Google unsaon ako ni so nag-decide ko nga di na gid ni mahimo nga magdugay pa ni. Kailangan na gid ko maka-drive. So ang akong gihimo is nagbaklay ko og 2 hours padulong sa ilang LTO or DMV ang tawag. Yes, nibaklay ko under the winter season. Naghilaka ko. Grabe kanipis pa akong jacket. Wala ko jacket nga baga. O niya, naghilaka ko kay... Wait. Pero kabalo ka sa direction asa padulong. Ako na pong gi-Google. DMV. So, gi-follow ra nimo? Nag-follow ra pod ko sa Google. Then walking? Nag-walk ko. Naghilakgid ko. Mingaw makang lugar. So sa may Grabe ka maagian mo. mingaw, like- So sa may maagian mo, kamulo kag lakaw. Ko na sa highway ko ni Age. So Okay. naay mga sakyanan so kanang weirdo kay ko silang panan mo kog homeless. Kay sila tanan di my sakyanan. God. Like even teenagers ga sakyanan. Naglakaw ka alone? Alone. So anytime na mo ambak sa ako nga deer or unsa ba na diha, wala gi makatabang. Wait. Para gusto lang ako ma-imagine. Unsa ni murag probinsya gyud. Probinsya siya. Mga mga kakahuyan? City siya technically, but Oo. then for me probinsya gid siya tan-aon. Ana bitaw? So mas bibo pang Cagayan. Ay layo ra kaayo. Layo ra kaayo. My God. Nagbaklay ka sa highway so pwede yung kakwaon. Pwede ra gid ko kidnapon atong Tapos nagsalig na ka sa Google, you don't even know kung tama ba na akong gibuhat Wala. na direction. 2 Oo. hours? 2 hours ko nagbaklay from my apartment para mo take Well, sa exam. makalabay ka og kanandalan lang yun nga walay balay. As in, like kakahuyan lang. So may nasi mo una-una taon na to, Kay Vincent. gusto na gid ko mo drive. Dili ko pwede nga magsaligra ko sa ubang tao. Ana bitaw, Sir So that's why Virgo. ang requirement kailangan ka mato dito para magkuha ka og Mag-take license. ko og exam pa, knowledge test, level 1. Level 1. Level 2, road test. So muna siya. So agto ko sa level 1. Pag abot pag yun ako dadto is kulang pag yun akong requirements. Naghila ko kay dili nila dawaton kay kulang ang requirements. Oh, Unya mo ba? baklay na pud kog 2 hours para kuha ko ng requirement. Really? Inagto akong life. Pag abot nimo, so wala na proceed. Wala ni proceed. Kay kulang. Kay kulang akong requirement. Unya iningon ba ako nga new immigrant ko diri Oh. ana-ana mura na gining papers nga akong ma-show. Oh. Gihatag pa nako kong contract sa employer and all. Wala gyud. gid bay. So what happened? So gid ginibalik na sa ni ka? baklay na pud ko. Another 2 hours? Sa to yung magibaklay? Oh, naghilak na pud ko. Shit. Oh. Oh my God. Like Wait. Sa imong lugar nga gito, so wala kay relatives daan nga. Kaya na mag-iuban nga, ayahay na daan kay nanay relatives or friends nga na dito para nalay mo assist mo. So ikaw na-assign ka sa lugar nga Oo. wala kay... like ang akong mga relatives naa sa New York, Mo lagi, so dili, California. but not on that the same... nga. Oo, sa Tennessee nga wala Pero gyud believe ko'y sa ko sa relative. imo ni sugot sa kaana nga setup or wa lang kay choice pod nga Muy layo ka sa gi-assign ilahan. sa ako. Muy gi-assign sa ako sa agency. So,
pag Pero research. gi-inform ka sa agency nga mo na ang sitwasyon nga. Ay, wala sila nag-inform nga inanhigid ang sitwasyon. Nag-in lang sila nga, Diha ka. diri ko nga city assigned. So, pag Google na ako, okay, mga 45 minutes away from Nashville, which is ang capital Oh my nila dadto. God. Okay na siguro ni. Pag kuanhas kang layo man di ay. Layo ra kayo siya sa akong gi-imagine. Tapos pag Google kay less ang photos. So gikulbaan ako adto nga kuan pero Oh my God. nagsalig lang gid ko nga di ko pasagdan. Winter pag yung bugnaw kayo. So nibalik na po gagikuha ni mo imong requirements. Wala ko di naman siya na kumaapas kay 5 PM na. Oo. So So, the nagbalik other day ko the nasagad. other day, nagpakaulaw na din ko na ngayon na din ko help. Can you please drive me to DMV? Yeah. Nag-ask ko help sa workmate na ako. Na mga foreigners po. Oo, foreigner. May galing kay okay ra po sila. Ay, mga buotan sila. Wala po racist. In fairness, nakatilaw ko og discrimination. But then, discrimination dili sa color unsa pa. Katong, gipangutan ko sa akong workmate nga, do you have Wi-Fi in the Philippines? I was like, unsaon na akong apply dire Of kung course, dili we ko have- literate sa Wi-Fi. Oh my God, we have piso Wi-Fi. So, mo to siya na-shock kaayo ko. Like, unsa gid ilang pananaw sa ako dari nga taga Pilipinas ko. Like, abi gid nila nga na ako sa kabundukan. Like, nga wala gid. Ang CR nako kinalot ra. So usan pangunaw na nila nga kita mga Pilipino, wa gyud tay kaano-ano. Oo, marag ina na ako na feel that. So, in fairness, following day, so Oo. naka-drive gyud ka, nakapasar gyud gyapon. Thank you, Lord. Napasar gid ako siya. Both knowledge test and road test. Then after that, After medyo that, nakadrive gitabangan ko sa actually na ay Filipino nga workmate nako. Katugid sila ang nitabang sa ako. Sila Kuya Irvin and yeah. Ate Rose. So, gitabangan ko sa Filipino community nga makakita og used car. So, ang first car nako is a used car. So, unsa nga klase nga kapag mo yung kag-used car dia? used car to Nindot na kang Dili, igo lang gid mo dagan. Makaingon ko nga dili gid ako siya ma-post. Dili na ako siya Asin ka ng burag surplus? mga inanhara gid siya. Takaraan siya nga model? Karaan like 2005 Honda Accord akong first nga sakyanan. Oo, basta lang gid ang goal lang gid is Pratis oo, Honda. at least tibay kay siya in fairness. Like tibay kay siya in fairness pat natangtang iyang pang change gear. Laban nagi time nga mo pop bitaw ang iyang pang change gear. Pangibangon pa nako sa ubos na ako sa highway. Oh my God, kay karaan ba ako sakyanan Pero may mga kay kabalo. Disassemble. Pero at least kabalo kang manual. Oo, manual akong kuan niya. May oo. galing. Adto ang katong Honda Accord is automatic. Tapos di na ko siya ma-change gear kay nailagpot ang iyang naay Okay. kanang pa-change gear nga tuplo ko nimo Oo. lagpot na siya server na ako sa highway. Grabe pa na Kamulog akong na. ana gabi na akong asa na magid to. Di permira drive ratanan. Unya ako move dapat ko mo reverse or unsa ba? Wala Dili, reverse. wala puro sa straight akong agi. Grabe gyud. Grabe nga challenge. Way. Grabe pero laban gyapon. Nakatarbaho na. Last na. Medyo paspas, no? Ang pacing, no? Paspas ang transition. That happens for how many months na kato straight 3 months? Kato abot. Kuan. mga 6 months. Katong since nagkasakyanan. Oo. So naabot ko last week of October. Nagkasakyanan ko December. Like so medyo, before Christmas, I guess. Na. So ana. So Now. after, Dito na dayon nga. Na-shock na din mi. Kami mo mga friends, mga nag-follow sa imo. Dito na din mi na-shock na hala si Winsett ba? Imo to, kisa to nag-post about sa imong cousin ako siya technically, but then dungan mi ni Dako. So nahulog siya namo nga ni sister ginamo siya. Sister, okay. Oo, tulo mi dungan ni Dako among lola sa among lola. So yeah, sister nako siya. Gina-claim nako siya nga sister. More than to nga she posted about you. Nga parang nakumatos yun do. Nagayo siya tabang, si Winsett Hakot, ani, nakumatos, ana. So, syempre, na-shock mi lo. Nagkiturba na naman sa una na mga reaksyon, tama din na naman si Winsett sa Amerika, no? Tapos na, ano ka, syempre, friend ni mo, syempre si Jam Bantigi. Hi, Jam. Usa sa mga nag-worry.
si Winsett ba, kami mga MR DJs ba, share me group chat. No, sa din ni si Winsett, tawa pa takabalo din. Later on, medyo nanay nagkuhan what happened to you. Tampila ka days, tapos mo din to nag-post din po dayon me about you, nga nakamata. Then that long post of yours nga medyo inspiring. Let's go back first on that day. What happened nga? Samtang nakalitra ka na kuyapan or sa man to, nganong naitabo to? So, sa akong training, 16 kabok kong patients. Ang akong first nga gitrabahoan is a skilled nursing facility. Okay. Mo'y pinakadali man sudlan for nurses, nursing home. Okay. So, like, naapay uban nga mo dawat og no experience. Basta, mo train man pod sila. So, 16 patients. Bago lang gid nako siya na kuha ang hang of it. So, January 1, 2023, nag-post pagid ko. I am very excited on what 2023 has to offer. Yeah. After a few hours, boom! Moto siya. Welcome, Mo ba? 2023. Mo ba? So, moto siya, dadto nga time kay, una man mo dire, og, I guess 11 hours? Or 13 hours. Una mo dari, so New Year na mo. So, syempre, kakita kong mga post ninyo. Happy kay mo! Happy kay mo New Year sa Pilipinas! Happy New Year! Vivo kayong Pilipinas. Tapos ito kay... Sa inyo din. Usap dito. Krok, pero nagap, New Year gyapon. Oh, mag-greet ramig Happy New Year. Pero kanang dili That's siya grand nga. Handa di pa dari nga pinakabibog sa Pilipinas ang Christmas o New Year. Like tinuod gyud ang mga meme nga mga makitaan nga mingaw gid kay dadto maghilak ang mga OFW. Na-experience na ko siya first hand. Di sa yun. So dadto so emotionally nasad na ko. Hangtod ni abot siya mentally, hangtod ni abot siya physically kay from 16 patients datong January 1 kay gi-increase na nila naka-patient ko atog 25-26 patients. Dami. Nana. So bag-o pa ko ni nahuman sa akong training tapos boom, gidugangan akong patients. So syempre tao rata, di man ta robot. Kailangan sa tag-rest, kailangan ta mukaon but that time nawala og gid akong mga assistants bitaw. In fairness, dito sa Amerika na ay ginatawag nga CNA, Certified Nursing Assistant, which is muy mutabang sa mga registered nurse like turn to side ang patient, pulihan og diaper ana-ana. And kung unsa ipang sugo sa mga patients. But that day, di na ako makita na ako mga CNA. Mo ba? Like ga-smoke break sila or whatever unsa ilang ginahimo. So wala sila. Oo. So 12-hour shift usually dadto. Naan ako sa akong 9th hour. Sa akong 9th hour, wala pa na ako nakuha akong break. Nga 30 minutes ra unta. Di na ako mahimo kay adtong so straight na ka? Straight. Trabaho ra gid tindog. Trabaho, pang-inject, pang-IV, hatag tambal, peg tube, IV pump, infusion pump, tanan. Grabe. Tanan gyud, tanan-tanan. Like trabaho ra na straight. So ni attempt ko og break kay medyo gutom na ko, ma-feel na ko nga kanang kailangan na gid ko mag-rest sa even for a few minutes. So nisulod ko sa break room, ni attempt ko kaon. Sa ako palang first spoon. Nay tok-tok. When they need a nurse. Mo pala pagsugod. Mo pala pagsugod in town na ako sa akong unang spoon. So wala ko choice. But ni gawas ko ni parein kog trabaho. Sa to nalimtan din ako nga gigutom day ko. Kana bitong nalipasan ka gutom, makalimot na ka nga gutom day ka. Tapos padayon kog trabaho. So around 4 PM, lain na akong ginhawa. Nag-ingon ko sa akong workmate nga itom na akong pananaw. Kung nga itom na akong pananaw as in black gid siya. Mo out na gid siya. Nya in ko nga feel gid akong makuyapan ako. So na ako na siya giignandaan, giwarningan. Ingon din sa akong workmate nga adto sa nurse station pag-rest. So that time, nalang ko i-skip nga part kay medyo personal siya. So, skip na to na ako nga part. And, na-feel na ko ang chest pain. So, grabe nga chest pain. Ni-radiate din siya sa left side sa akong shoulder, padong sa arm. Nakaingon gid ko nga, patay, heart attack. Mo ba? Okay, mo man niya ang sinyales sa heart attack. So, in ko heart attack. Di ko katingog. Di ko makasigit nga, heart attack. Ana. So, pag-backline ako marag 3 steps. 1, 2, 3, boom! Nakabantay pa ka nga nabagsak ka? Nakabantay ko nga ni out na kong pananaw. Like,
ni gamay na gid ang akong visibility bitaw. Mo din to na ulo di ko. So pagkabangga sa kong ulo sa log, which in fairness kay nursing home siya, so ay kanang daghan fall incident. So ang mga salog dato is carpeted nga baga. Kay para di ra kay sakit. Pero kung simento to, crack. Tama, no? So may galing kay medyo carpeted pa siya. Carpeted ang floor dato. So boom, pagkaigo sa kong ulo, ni seizure daw ko. According to the report. Ilang ano. Na-shock akong mga kauban. So natawag, in fairness dato kay, ang gi-instill gid sa ilang mind ang 911. Okay. Like for emergency cases, 911. So, to make the story short, wala na 5 minutes niabot ang 911. Ay, niabot ang health. Nga nakapaspas ang health. Paspas kay pak. Gidala ko sa pinakaduol nga hospital dadto nga facility. Tapos ingon ang ER dadto nga di nila kaya akong case. Like non-stop pagyapon kog seizure, tapos respiratory failure nako. Akong vitals is nag-drop na gid siya. Oh my God. Oo, nag-drop na gid siya. So, possible na gid Padulong na gid matigok. Like pag respiratory failure, kuha na gid siya, emergent case na siya. So, nag-decide sila nga idala ko sa main hospital sa Nashville, Tennessee. So, gi-airlift ko. Social airlift. Sa ato diri ang maka-airlift diri ka ng mga billionaire raman. So, naka-airlift ko? So, na-airlift ka? Naka-try kong airlift, pero nakautang ko. Kay diri sa Pilipinas, kanang airlift para na sa mga billionaire. So, ikaw na airlift ka. Grabe sila, no? Kanabang... So, no question nga, maka-afford ba ni Pinoy ba ni? No question. Basta like, kay maluwas imong kinabuhi? Wala, gali sila kabalo sa akong details daw. Like, clueless sila, kinsa ni. But ang ilang sa ilang mind is to save this patient. Save life first. Save life first. Wala ko nga, mga hita og down payment, wala. Dili nga. Wala, dili. Sis nakatry gid ko na before. But in fairness, adto nga, siguro nara ko sa right place at the right time. Kay siguro kung sa lahi to nahitabo. Posible, or kung wala, naara ko sa balay, naara ko sa balay adto wala. Wagi makatabang na kay I used to live alone sa. That's how many minutes daw to pag airlift mga 10 minutes. 10 minutes ride nga airlift. Oo. Pero kung i-drive nimo siya, moabot siya almost an hour. So kung gi 1 hour to, wala na. Tigok na si Winsat Hakot. So that's why gi-airlift para mas dali. Oo. So mo din to pag kuan nga nag-respiratory failure, tabangan gid ko nila, gi-intubate gid ko nila. So ang ventilator na ang gaginhawa para sa ako. Grabe nga ICU na gid. Ambot unsa na ilang gipang turok nga tambal kay ni saka man balik akong vital. So to make the story short, na-stabilize akong vital signs sa ICU. But then... may galing kay American nga technology. Kay kung diri pa to, wala na. Tai China arms na. Patay dito. May galing ato. So, nakuan. Na okay ang imong vitals. Na okay siya. Oo. Thank you, Lord. So, ang nahitabo din adto is twice ko gi-attempt og pamata. Sa doctors. Kay, ang first nilang attempt is failure. Maski gihatagan na og tambal para makamata na. Inflict na og pain, lagom na akong diri, wala gyapon. So ana ang doktor nga wala siya willingness to live. Kay usually kay naabaya gid na makaingon gid ko nga naabaya gid na usahay sa pasyente kung willing gid siya mabuhi. Tabangan gid siya sa like the universe will conspire, tabangan siya sa Ginoo nga mabuhi gid siya. Kung willing ang tao mabuhi. But then ingon sa according sa doctor nga wala daw koy willingness to live. Then gitawag na sa doctor akong family, gignan sila nga kung dili ko mamata within 3 days, I guess. So mura na ko gulay ba nanha nga ang ventilator day ang machinery ga pabuhi sa ako. So dalo na lang akong body dadto sa balay, hulatan ka na sa mabugto ang kinabuhi. So mo to siya 3 days counting. First day, wala gini mata. Second day, wala gihapon. So, sa ako, ang madumduman at tumura na gid ko natulog.
Tapos damgo ra ito, 5 minutes dream. But in 3 days na ito dari sa reality. dari nga kinabuhi. Nagdamgo ka? Remember ni mo? Yes. Like, until now, vivid kay siya nga dream nga. Feel na ako, hangtod matigulang ko, digid siya mawala nga ang vision sa akong mind. Kasi mong damgo? Like, ang ako raging damgo adto is, nakita na ko kong lawas nga naghigda dito sa hospital bed. Pero wala ko gikulbaan. Relax akong so, nakita niyo mong self? Oo. Naku, hala. Unya. As in, naka-ventilator? Kung unsa ko sa picture. Mo ba? Oo. Mo gyud ang nasa imong dream? Pati ko, giningilngigan ko, tanaw sa akong kaugalingon sa pictures, sa videos, documentation sa akong recovery. Kay wa ko nag-expect nga, muagi ko ana. Never gid siya nisud sa akong utok nga ako ba yung paagto sa Amerika is to reach my American dream, tigom, kwarta and all. But then opposite ang nahitabo. Ana bitaw. So moto siya akong damgo dayon nagbaklay ko. So para kung sa movie ba parang imong espiritu nakita nimo mong self? Ko hala. Ko ay medyo kabalo na ko gamay sa akong utok ba nga. Hala, tuwara akong lawas. Nganong naamang ko diri? Ni baklay na din ko. Pag baklay din ako, naputi din ang tanan. Like mura na siya clouds. Pag baklay din ako, nakita na ko sa unahan na akong lola, siya nagpadako sa ako. Inman sila nga di daw nato na makita nang naong sa kalag. Like, pero kabalo ko nga siya to. Ana bitaw, nang talikod siya, iyang gipamilo akong mga sinina, na akong na ang akong maleta, like ang maleta nga ginagamit nako karon. Kato ang maleta na siyang kilid. Parang nanghipos na siya. Nanghipos siya. Iyang gibutang sa akong maleta akong mga sinina. Nya ako din siya gignan nga, ma, mag-uban ko sa imo, ma. Uban ako sa imo, ha. Mura siyang nasuko. Giana din niya ang sinina. Leave. Don't stay here. Ana? Nana, mura ba yagid kong nas military pag sa akong lola. Kay stricto gid kaayo to. Sobra gibugaw kanya nga. Gibugaw kanya nga. Dili pa nimo panahon. Ayaw sa uban. Leave. Don't stay here. Kaya nag-enjoy naman ko kung asa ko adto nga lugar. Ko hala, chadari, no pain. Like, di na ko, wala ko'y, dili na ko, nakalimot ko nga, broken hearted ko that time. Ana bitaw, while na ako adto nga lugar, like, happy ra, gaan. So, di na ko gusto mo hawa adto. Like, mobalik pa ko ani nga life nga, unsa mobalik na pod ko adto nga facility. Nana bitaw, nagturag yapon akong kinabuhi. So, imo to nga words imong nano? Moto nga words akong na-remember. Tapos pag inyag, leave, don't stay here. Na din ko'y force nga nabati sa akong likod. Nga muro ko gi-vacuum, bitaw, gibira. Tapos, boom, nakamata din ko. Nga, ana pa ako. Really? Like sa akong last nga position sa damgo, kay nag-ana ko, kay gibira ko sa likod ba? Anak ko. Yung din, ako din first word pag mata na ko, ma akong first word kasi mama akong gitawag. Nanindog na nilang balahibo. Nakamata na din ko. Nakamata din ka? Oo. On the last day nga taningan sa doktor. 3 days? Oh my God. Sa imo parang 5 minutes lang yun? Yeah, that was just 5 minutes sa akong mind. Pero 3 days rin ka na... 3 days naman di ito since the incident. Ano bitaw? Like, hala. Nakaana. Grabe, wow. No? Sa movie naman ako ni makitaan. Exactly. Ako gano'n na bitaw mo. Ingani mo na mo istorya sa movies. So it really happens mo. Pag mata ni mo, ano yun? Parang, sa'yo mo na-feel. Parang, buka kasabot. Pag mata na ko, balik na sa dang kasakit physically, mentally, emotionally. Walay moments nga asa ko or kinsa mo, walay nga na nga moment. Nakurot ko. Nganong na ako dari, nganong sakit akong lalamunan. Gika naman na ko gi-intubate. Ano bitaw? Sakit kay siya sa lalamunan. Sobra. Mura na samad, no? Oo, murag ayo-ayo, gikulkog. Agay, tinuod gidi ay. Usay kuan sa doctor or sa medical explanation nato. Anong nangingato ka? Over fatigue. Tapos, unsa man to? Sa imong kaugalingon na stress ka? Like, stress-induced nga non-epileptic seizure. Tapos kato pang pagkabangga. Pagka-hit sa akong ulo sa ground. Pwede po di sa... Ana-ana. So, sagol tanan ba? Actually, kay di ba dari sa Pilipinas, usually kay isa ra ka diagnosis. Kay grabe ka daghan nga diagnosis. As in, respiratory failure related to blah blah blah. Daghan gyud siya diagnosis. Non-epileptic seizure, acute blah blah blah. Apil na diya ba ang katong kamingaw? Yes. Yes. Makaingon gid ko nga makamatay ang depression.
So technically na-depress you ka. Depression to. Gyapon. Ma-consider siya like na-diagnose pod ko adto nga time nga og acute major depressive disorder adto and PTSD, post traumatic stress disorder. Dili lang physical pati mental. Bitaw naapektuhan. Mo ba? Like di man gid siya mao ang akong gi-expect bitaw. So lagi. Di gid dapat ta mag-expect og too much. Nanha. Dili ta dapat mo tuo fully kung unsa ray gi-instill sa atong mind bitaw. Kailangan nimo siya ma-experience first hand. Bitaw. But then kung mo decide ka nga mo palayo sa imong comfort zone, pag be strong yun. Kay waka kabalo sa surprises nga ihatag. So kanimong life karon is like murag second life nimo ni murag napakailaing mission ani. Kay grabe man to. Even kami nag-post lang ka about sa imong recovery na yung gimi na amaze yun mi bala grabe ba. Pero napagiday kay kuan sa amo duara man it's either napakay mission or masamang damo lang yung Winsett. Basin. More on nga side. Murag masamang damo ra kay ka Winsett. Mas agree ko di pa na ako ni dawaton. Leave. Kadya lang kaon sa break muna. Grabe no. That happens. You started October, November, December, January. Less than 6 months. No? Like what a rough start. Yun. Oh my God. Nakaingon ko, nabingguhan ko. Bilang billing dito to. Ay. Kanang may itong gusto may bawaan na ka sa Amerika. Okay. Di-airlift ka. Na ICU. Nabutang ko sa med-surg floor. Pila ang billing? Niabot to siya akong bill og kung i-convert siya into peso. Niabot siya og 8 million pesos. Oh my God. Yes. Kuan ra gud to. Like 1 week tanan-tanan 8 million. So sana, paano yan? Paano na yun sana pag dito 8 million. Naka 8 million. Hoy, simba ko. Kung napa ko 8 million, wala ko nilarga. So, mo to siya. In fairness lang po sa Amerika kay daghan sila og charity. Bitaw? Like, hayahay kay dadto even the homeless, tambalan gid nila. Like, ako mga pasyente karon nga mga homeless, dawaton gid siya sa hospital, tambalan ka, manaa kay kwarta or wala. Kay na charity nga mo. Na charity, na sila social worker nga mangitag paagi on your behalf para ma-clear ka medically. Sarap naman nun. Nakaingon gid ko nga, wow, mabuhi gid ang tao dadto. In fairness, mo puy main nako nga sa Amerika. Mapobre, madato, ilagid ka tambalan. Guwapo kay lang health system. Guwapo kay lang health system and advanced. Grabe gyud ka advance ang ilang technology dadto. Kaingon ko, wow, mabuhi gyud ang mga tao. Like 100 years old akong pasyente, makalakaw pa. Bitaw? Sana all. Makato na may Amerikani. Now, kumusta na si Winsett Hakot karon? You know, mas like I said, nakita ta ka mas na blooming na ka. Compared na to nga mga time nga kuan ka. Karon kumusta naman ka? Dili pa ko makaingon nga 100% fully recovered kay nag-anniversary na tong incident. Okay. January 1, 2024. So, nabalik ang tanang kakulba since na ako'y PTSD, post-traumatic stress disorder. Ga-flashback siya sa ako ang nahitabo. Grabe, ginervis ko. Barag trauma, no? Trauma kay ko that day. Like, di ko kaginhawa. Mo convert siya to physical. So, barag anxiety attack? Marakog ng anxiety attack. Madumduman ako January 1, inanitong nahitabo. Inanit ko kakapoy adto nga day. Nibalik it siya. So, and gasugod pagid. Actually, gasugod. Feel na ko gasugod pagid ko. Baby steps pa ko sa akong American dream. Like, 7 months pa ko aning hospital kung asa ko ga-work karon. So, nabalhin na ka? Nibalhin ako sa hospital na ko. Ga-work karon. Dili na sa nursing home. And, okay. Makaingon ko nga, blessing in disguise tanan. Nahitabo. Kay,
in fairness, I'm really happy kung asa ko go work karon. I love my job. Makaingon gid ko nga originally ang plan is mo quit na ko ani kay mobalhin ako sa New York. Mag-uban namin sa family. But then di na ko siya kaybuyan. Kaya nakaingon ko really? nga happy ko. Ana bitaw. So, pasalamat ko sa blessing in disguise nga gihatag sa ako sa Ginoo, and blessed kay ko nga buotan akong manager, gitugtan ko mo ulig Philippines. As in, nakaingon ko, thank you Lord, ani, I need this mental reset, and tuod man, wagid ko masayo, niuli ko dari happy kay ko, dari ko nag New Year. Dili na, unlike last year nga New Year nga, mingaw kayo, krok. Karon kay, vivo gyud. Nahigyod ang Pinoy celebration. So, way better. Arang-arang na. Way better. Ana. So, daw kay broken hearted makatong nga time karon sa mga status nimo karon. Karon nakaingon ko nga stronger and wiser version ako when it comes to love life. Like na-learn ako nga dili day nimo gid dapat himuong world ang isa ka tao. Nax, yun na. Ana bitaw. Ayaw ito yung imong kalibutan sa iya. Ana. So parang niabot lagi tag love life, from American dream to love life. Well, ana man doon na ba inspirasyon sa katao at din makainom sa tagko. Sa tigab sa tagamay. So, good for you, at least nakauli ka. So, pero sa mani, this is just a vacation nga you're here. Vacation. But eventually, mabalik ra po gyapon ka. Few weeks lang gid siya. Like nakain ko nga, 2 weeks na to? Mura naman gid tog 5 days. Paspas kaayo, tapos maghulat na pod kog 1 year. Sige lang kayo, mga wanong tawagan din kayo, magsikag check ka sa kung sabay mga tradition sa Amerika, para lang at least we will know ba nga, ana dia ba? Pero you know, to be honest lagi, again ko nga, grabe ba? Very inspiring. Napagi kay mission. Kaya katuloy mong sitwasyon, nakaingon naman gid mi, oh my God. Ang lisod kayo, gano'n na ba? Lisuraan magdaot ka sa usa ka lugar nga layo kasi mong pamilya, layo ka sa Pilipinas. Wala kang pamilya. Okay, pamilya. Magunahon na palang guggo. Magunahon na palang kung magsakit ka, walay mo bisita, asa ka. Oh my God. So, mean to say, you're a strong person, in fairness to you. Like, kuan man good, you have no other choice but to be strong. Ano bitaw? Wala ka gidlain choice. It's either be strong or patay ka. So arang-arang pa nitong uban nga first time niya to dito, pero at least grupo sila, daghan sila. Yes. Or nanay, family daan, pag-abot dito, di at least na may mo guide sa mo. Ikaw ni ato ka dito, pag-upa ka, alone pag ka dito, then sa layo pag ka ng lugar na assign. It was so really difficult na Sobra. Like, mag-video call mi sa akong mga friends nga na-assign pod sa lahi nga state dato nga nga single pod. Maghinilakay lang mi. Like, after sa among shift kay mag-video call na din mi. Maghinilakay din mi hangtod makatulog mi. Like, makontemplate mi sa among life decision. Ana. So, makaingon gid ko, dili para sa tanan ang pagpang-abroad. Okay. To wrap up all these things. Unsay mo nakuha nga lesson sa naitabo nimo, sa imong naitabo pagkato nimo Amerika, then nga to pag naitabo nimo in just span of like 6 months, tapos 1 year laman dito. Unsay imong lesson or unsay imong nakuha sa imong kagalingon? Actually, daghan kay kong na learn sa 1 year na ako sa Amerika. Ang number 1 nga gitudlo gid sa Amerika sa ako is unaha imong kaugalingon. Okay. Like, lisod kayo mo tabang kung ikaw mismo tabangon nun. Lisod magpakahiro. Ano magandang karakteristik sa Pinoy? Tinood. Like, bahalag magkakagidla. Bahalag ako ang habol gisi. Basta ang bako nga habol sa bisita. May ata mga Pinoy, di ba? Sa atong own balay, kung pwede pa lang ang katunay aircon ng imong kwarto, ihatag nimo sa imong bisita. Tinood. Ikaw nara ka sa gawas. Tinood. Kay priority nimo ang bisita. Ata sa Pinoy. So, tanong mo Nelson, dapat like yun ang Pinoy hospitality. Sige mo nakita, mas na-learn akong love akong self. Perfect. Kay, ni hawa ko dari kay murag sobra ra ka selfless. Bitaw akong mind is para ni sa kuan, para ni niya, para ni sa akong pamilya, para sa kuan sa future and all. Nalimtan ako nga hala. Unsa, how about akong self?
Muna siyang number That's 1 nga good. na-learn nako sa US. And ang number 2 na akong na-learn is importante ang mental health. Yes. Like Yeah. sa Amerika, manggod kay dako kay nga butang sa ila ang mental health. Like, just like naalay tawd, ang ako mga, naiuban ako patients nga, na-admit sila, kay niingon lang sila, og, I wanna die, I wanna end this. Pak, ang nakadungog, tawag 911, gibira, gibutang sa mental. Gibutang sa, like, inanha lang. Like, mag-ingon din akong patient, but I didn't mean it that way. But then, matag na siya as self-harm, harm to self, harm to others. Diretso na din na siya, psych evaluation na dayon na dito. So, dako kayo nila nga butang ang mental health dito. Muna siyang, ako pong gusto nga awareness nga ikuan sa mga tao dere is if naamoy kapamilya o naamoy amigo nga magkinahanglan og kastorya ana tagay lang og gahini og panahon ana kay wa ka kabalo nga ang 5 minutes nga imong gihatag niya nga para maminaw sa iya. Dili kay mo PM lang mo kay na magpabayad na mo sa sapatos, padala or kumusta. At least a simple kumusta na were you there, your situation. That would be fine, di ba, no? Kumusta so, yeah. So, mental health, number 2. And number 3, about sa love, ayaw himuag kalibutan ng isa ka tao. Way lain nga magpabilin sa imo kundi ang imong kaugalingon. At the end of the day. It's yourself. Priority sa imong kaugalingon. So, ano siyang top 3? And I learned it the hard way. Again, it's nice to see you. It's nice to see you, Sir Bern. And salamat sa pasnak. And hopefully, pagbalik nimo dito, mas, ma-achieve na nimong 100% nga happiness and the American dream. Muapas na mi dito. Kana. Ipag-drive ta mo. Ako yung tour guide. Dagan salamat sa iyong panahon. That's very inspiring. And sa mga naminaw, dagan salamat. Again, Vincent Hakot. Facebook. So, active ka balik sa Facebook? Yeah, after 1 year nga nag-deactivate ko social media detox kay social media anxiety ko after sa incident. Okay. Oo, sobra. So, karon gi-activate na balik na ako kung Facebook, Vincent Hakot, Instagram, Spotify. So, paano yung mga dreams mo on your songs? Wala pa kay panahon dito po na mag-compose or Actually, ang life mo sa Amerika is work, balay. Okay. So, pero hopefully maka-release yapon ko kay akong gina-goal na ko is maka-release ko sa Valentine's og another Bisaya song. Yeah. Dili na maoy, okay. So lahi na siya nga vibe. Hopefully unta suportahan sa atong audience ning Bisaya song nga bago. Of course. Sabi na karon mo nga ni. Amo po ng suportahan, Andri, and salamat. Happy to see you again. Ladies and gentlemen, Vincent Hakot. Thank you very much. Thank you. Yay! Thank you.